I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Saman. Gusto na. Nahurot na ninyo ako sa kalungnik nga Pino. Ay, kabala ka, Claire. Basag di lang eh. Kasabot ka. Ha? Magkadaot man ang mag-inom. Nagtinarong bitaw ko, pero nadaot mong gyapon ko. Ug sakto ang giingon sa uban. Ang sobrang kaayo, abusaran ta. Busagikan karon magsinalbayes nako. Sorry, Claire. Sagdi lang mo nami. Ha? Pero, pa Franco, Nak. Di ka kasabot, nak? Ha? Uy. pa, gisingkahan ko ni mo. Tungod kay gahi kay kag-uoy. Di ka kasabot? Mao pa? Kining day. Sabta lang unan si Papa ni mo. Diha na mo. Wait. Bay Franco. Bay muraman og muraman naiubos imong anak bay. Siya ro naman sab. Di siya mo sabot ako, bay? Ah, Nagkalitsi-litsi na ning kinabuhin ako. Bay Franco. Nakalitan ko. Iyano na lang kayo nga nisinghag na ako si Papa Franco. Mauday ni sangputan. Unsaon taman. Mauday ni sangputan sa usa ka pamilya nga naa ang kupot. Giharian na sa mga sungayan ng among pamilya. Ang akong mama kasi nagpisyo. May laing lalaki. Ug karon ang akong amahan. Wa man tuod laing babae pero dili na pa po kong maghupog na. Ug ako ang saya kong buhaton. Magsiki kog mukmuk dinhi, magsiki kog hilak. Gumi ka ning akong kahimtang. Ako'y maghambing sa konsumisyon. Bay Franco. Saman. Basta na ako inom bay. Murag tuyok ang akong pananabay. Tuyok. Tuyok naman ka. Tuyok. Tuyok naman ka na. Tuyok naman ka. O kung guwan. Bay Franco. Bunan ba ito? Mga tugod taog di na madagod. Pero, bay Ubanesa lagi ko. Mga tunay nga amigo eh. Yun na yan. Ubani ko. Ubani. Tunay mga ubani ko. Banan. Kuyogi ko sa mga kagulanan. Kagulanan. Saman! Amigo magkadang tunay. Ha? Ano, tunay. O, lagi. Tunay. Ay, gubya eh. Dilibiyaan. Ako, sakay, teka, biyaan. Nungan! Teka, nungan. Nungi ko. Niya, yung taod man na to, yung manuroy ta. Saman! Nuroy! No. Nuroy. Asan na Nuroy? Ay, ngita tag nalingaw ta. Ngaw. Sama na ng pananglit. Ngita tag ibay? Ngita tag babae? Bullshit. Malas kayo na. Alas. Doon ay online sabong. Nanaw tag online sabong. Uy! Ha! Manugal ta? Manugal ta! Isuga na to ng kwarta nga gihatag ni Mr. Martinez. Uy. Ang nagtulirot sa asawa. Nagtulirot sawa mo. tulirot, Saan ang tulirot ba Ay, si pangtana eh, Franco. kapuyan mo. Bay. Basta, manuroy ta, okay? Ha? Ay, ikios na ha. Ikios, murag puno na. Muwiwis na ko! Okay, sige. Lakaw. Buwang init na kayang dunggan ako na. Murag nang hugot naman ng akong naong. Gawas na ko din ni Sir. Gawas na, tek. Oh,
si Declare. Noy Otek, nakadugo kong manglakaw mo. Oh, day. Suroy mong amahan, day. Asa man mo? Nanaw ko no may online sabong. Unsay online sabong? Kanabang kuanday, kanabang online sabong. Murag derbe na sa manok, day. Sabong sa manok nga makita sa telebisyon. Manugal mo? Oh, kipananaon siya. Gusto lang na malingaw tingali papa ni mo. Gusto siya malimot sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ana. Og tungod ana, sudla na po niya ang laing mga bisyo. Inom og sugal. Inday Claire. Sige Noy Otek, padayon mo. Kay padayon sa sa ako. Unsa? Say. Ang say buot mo ipasabot ni Claire. Okay ra, Noy Otek. Paglingaw-lingaw mo. Ayaw pasagdi ang akong amahan. Kay ako, maglingaw-lingaw pugkog ako. Inday. Musuroy pugkog ako, Noy Otek. Sige, mag-una ko ninyo. Oy. Aray lang ko diri mo agi sa luyo. Inday! Day! Naku! Nilakaw siya og tuwa. Tuwagay sa luyo. Huwag na lang siya manangit sa iyang Papa Franco. Okay. One for the road. Tabi, teka. Okay. Yeah, mga donut. Okay. Eh. Sige. Lamay mayo noon. Dili mayong maghubog tag mayo. Kayang mahitabo. Magwandog-wandog tas dan. God good. Ni am ko. Ise. Manghambog ka? Nga, inutil mo ka? Sa? Aman. Kasi nag-ingon nga inutil ko. Ikaw? Ha? Balik ka ng bugton mo ko, Samkay. Okay ni. Kira ni. Di pa na makapanukmag, oy. Ilong ba yung tigay? Manurin ta na? Saman! Di lang na to. Aton si Kati? Kati ba? Kati. Ayaw lito ka ng ngana sa akong tubangan, Biotika. Wala nagdaog na kong bullshit sa akong kinabuhi. Bullshit. Bay, Franco. Lamyon paunta sa siyuta. Baigo paunta sa skilat. Bay, Franco. Pagkadugay na sa panahon. Nga karon pa ko makapati og usap og pagting sa kampana sa simbahan. Ingon sa panagana ug lakang ang ako mga tiil. Pero kinahanglan nga pakigbatukan ko ang akong kauwaw. Kauwaw sa akong kaugalingon. Mudagod ko kandila. Oh. May nawag. Hello. Hello? Otik, Kinsa ni? Pwede ba na pagsamok? Ngayon na sa kagatas. Asa man ko ito mga akong pagsuporter ni mo, ha? Asa? Otik, nabuang na ka? Ikaw na! Huwag kailangan giapas ang ako rambahandi. Naong kagsapi! Uy, kung niya pala ka sa kautubangan, kitang parus na di ka. Uy, paminaw diha, paminaw, si pitok-pitok ano yung mata. Sofia ni! Kita rin siyang kapitok-pitok. Klaro kaayo. Oh, Sofia! Ya, bago ba yan ka? Saman! Ikaw ni? Sa may ato! Ba diha, si Franco, asa siya? Si Franco. Oh, to ah. Nag-ilis kay manuroy ni. Ngita mig among klipay. Unsa? Pagtarong ba? Ngita mig among klipay. Ngano nawag ka? Aron pahibawon ako si Franco nga si Kathy. Nag-usab na siya kinabuhi. Unsa?
Claire? Na. Claire, asa ka Claire ay? Uy. Claire! Hindi man ka mutubag. Asa ka? Bay. Bay Franco. Claire! Bay. Ngita kang Claire. Ang gawin ng biyana eh. O man mutubag nga akong gitawag. Naliwat na tingali ni sa iyong inahanay. Ayaw pagana bay. Wa diris Claire bay. Ha? Unsa yung adre? Lakaw siya. Unsa? Nilakaw siya nga wa manangid ako? Oh. Asa man siya? Naliwat na ginasa sa iyong inahanda? Nikondat na siya? Ah. Mo ba? Bayotek? Bay Franco. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!